Crime and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Magkining usa ka babae nga nagpuyo sa Torre Inayawan, Cebu City. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Hope. Recorded by Radio Mo TV. Oy, Hope. Hapit ng fiesta din sa atong sityo. Kamu dalay handol anang mga solicitation alang sa kalingawan, ha? Pagsabot-sabot mo sa imong mga igagaw, anak. Total, doon na naman bitaw mo yung mga kabuot. Asa man sa mimang solicit, ma? Ay, sa imong mga tiyo ug tiya, God. Adtuan ninyo ang tagsa-tagsa kabay. Sige ma. Ako inon si Agaw Ami. Day, Ami. Doon na naman tayo nakolekta nga 5,000. Unsa kahay angay na tong unahon nga kalingawan, no? Hala, sunod sa pado naman, no? So, napatay usa ka semana nga preparation. Ay, kay baon ako. Dance contest na lang daw. Oh, pwede, rasad, no? 2,500 lang ang first prize, unya. 1,500 ang second. Unya, ang third kay 1,000. Oo! Pero, maglimit lang tag pila ka buok ka members sa usa ka grupo. Kay gamay naman atong premyo, maikog ta. Sige. Mangita tag tarpaulin nga dili magamit nga atong masuwatan para in kasog mag-uwan dili ra mabasa. Unsa ba ito isuwat ka? Dance contest registration. Sige. Mangita ta. Upat na ka grupo ang nagpalista. Sakto na lang siguro ninyo. Kay wala ba tay consolation prize ani? Sige lang, uy. Ato lang ng papunan. Basin pa diag napay mo solicit. Hey, mamis! Pwede mo pa-register? Ay, alamig ko. Sorry kaayo. Di ba amin mo dawat? Kay ginagmay ramang guding among premyo. Miss, okay ra na mo. Wa man sa may magapa sa premyo. Ang amo lang ma-expose me. Kay bago pa man gud mi nagsugod ni kani among grupo. Kapuhan niya, uy. Miss? Hi. Ha? Sige. Kuan, okay ra ninyo. Wa para ba may makaandam o consolation prize? Dili lang may musaad, ha? Lain na sa danoy. Wa pa gani ka kakita sa musayaw. Consolation prize dayon. Oh. Murang sa migway chance makadaog ana. Dili sa ingon, ana, uy. Ayaw naglain nagsabot, good. No. Ga-joke ako, miss. Joke lang to. Namuha na may noon ka. Sige. I-register na mi. Pangan sa inyong grupo? One lang. The Reds. May ibutang, miss. Today, pwede makigilailan ni mo? Ha? Sige na, makigamiga raman ko. Bay, type ni mo? Sakto kayo kay... Kikililan sa ko yung kauban niya. Ako na si Ricky. He? Uy, strikta mo na, uy. Miss, pwede ra? Hope. Wow, Hope. Sa to pa, naaday pag-asa. Joke lang bitaw, miss, ha? Today, ako din si Marco. Friends na ta, ha? Hoy, ikaw ha? Tingali pa yung mag-uyab tos Marco ni mo do. Na, di para ba tasugtan mag-uyab-uyab? Kay pila pa ko edad nato. 15 pa. Crush naman, good gaw. Gwapo ba yan si Marco? Si Ricky di Aigaw, dili ka ganahan? Ha? Hindi ko, uy. Hambugiro kang tawhana. Mura lang dili pangag. Uy, grabe sa di siya makadag panaway, uy. Tinuod bitaw. Feeling gwapo kayo, makalagot. Ambaw mang kagaw, uy. Sila ng Marco ka! Wala, uy! Gwapo, kinikis Marco. Ingon bitaw ko ni mo.
Hala, uy, nindutan niyo mo sayaw, uy. Ay, makainaw naman. Lahi ra gid ang sparkle sa atong eyes kay Davita, no? Saba ka diha, uy. Gas! Klaro ba ni mo? Uy, haladay, tanawa. Di tanawa si Marco ni mo sa pinagsayaw. Hala. Gikinutan ko doy. Aha. Wa na. Klaro na lang yun nga naibog sa Marco ni mo, gaw. Go. Recorded by Radio Mo TV. Ang karon ay nakanaong sa atong Dance Contest 2008! Mo ang grupo nga The Reds! Grabe ka ka-dancer, gaw ha, grabe. Masagdi lang ko, gaw. At sa inyong grupo, Marco. Bayuhan din mo musayaw, uy. Inspired lang. Namagog ka? Ako, Ami, di ka gusto sa kusayaw? Hahaha, wag yun, bisag usang ako nagustuhan ni mo, no? Yay, saklap. uy. Gawa, tara, iba mauli na ta. Tingalig ba ibong itong imong mama nga nung wapatanan nun sa itong bahay. Nga nahuman na ang kalingawan. Sige, Gaw. Hope. Kadiyot lang. Pwede mga isa yung number? Si Marco, nag-text. Pwede ta magkita if dili ka busy? Makikita siya na ako. Replyan ako. Okay. Sige. Asa man? Thank you, Hope, nga nakikita gyud ka nako. Ngano di ay, Marco? Nakituyo na ko? Hope, pwede kong manguyab nimo. Ha? Manguyab siya na ako. Naaba ko'y chance? Yes. Yes, Marco. Oh, yes, as in, kita na? Sure ka? Oh, lagi. Dali, oy. Salamat nga. Wa ko nimo paantusa, ha? Basta ha, ayaw ba akong binuang eh. Yes, isaad na ko nimo. Uyab na mo si Marco, Gam? Ogaw, ayaw ba yagsaba ni mama ha? Wala, uy, dali asad good. Unsa may dugayan nga, the feeling is mutual man. Ayaw piya palapi ka, ha? Bata para ba kay ka? Nahibaw ko, oy. Ma, mula ka sa ko, ma. Asa naman sad ka? Sige naman lang kang galakaw. Naara ko'y paliton sa mall, ma, para sa akong project ba? Ayaw baya pagdugay uli, ha? O, ma. Babe, wala ba ko'y kwarta din nida? Mao ba, babe? Okay ra, uy. Naamang ko. Mangita lang tagbarato nga kananan. Babe, hapit na ta mag 1 year. Wa pa kay plano mo balik sa imong pag-eskwela? Wala na, babe, oy. Kapoy na, eh. Di ta ka kwarta na. Ngano? Permisa di ka makakwartaan ang pagsige ni mong sayaw. Dili baya. Babe, ayaw lang na nagsabot ha. Pero mas maayo mang good kung naakay mahuman ba. Kay ini-graduate ni mo. High kaayo ang chance nga makatrabaho ka ng stable. Unya, dako pag yun og sweldo. Dili ko na, babe, oy. Maro man gyapon. Muskwila ko. Nya, maglisod lang gyapon kay lisod biya mi sa amo. Agwanta lang, good babe. Total, asara man unya na ba kung makahuman na ka? Babe, ay lang pagbuot, be.
Ganyan to mag-iskot, ana. Tingalig mag-away niyo nung ta, ana. Nag-uyab-uyab ka na di ay, ha? Baong magsigi kag lakaw. Ma, gaw, sorry. Gipugos mo kong ante pagpatugan. Buwagi ka ng tawhana, ha, Hope? Unsa gud intay nakita ni mo, ada? Nga wa man ka eskwela ka ng tawhana? Buwagi gid na! Ma, si Marco. Nag-text. Babe, gutom kaayo ko. Librehi ko kaon, be. Wa ko'y kwarta. Salamat kay Biba. Ngayon mo kong deliveryhan. Busugan ako eh. Nganong iba mo kong gidadinis inyo, babe? Standby lang sa ta din eh. Huwag may tao din eh kay nanlakaw mo sila sa mama. Nai-imbitasyon sa among parente. Nga, huwag kumukuyog eh. Kapoy eh. Hope? Kalain ko di mo tinutukan ako. Hope? Marco. Mo ko nang giisa ang akong singhina. Pasagti ka sa buhaton, please. Marco. Hope? Marco, please. Marco, dili ko. Oh. Ayaw lang. Uyab ta. Dili pa na ako kaya. Tingalin mo maptos ko. Sige, iyaw. Tarungan na yung sinina. Ihato tara si Skina. Aron makasakay na kapauli sa inyo. Muusa naman kasi mana nga. Wa ni klarong text si Marco na ako. Oh, nang luod ka kasi anak ko. Gaw, na ako isuti mo ba? Bahay ni Marco. Unsa man na, gaw? Na ako'y amiga nga nisulti na ako. Pero dili kayo ni close, ana, ha? Kanang tagad lang ba? Oo niya? Mabdo siya, gaw. O si Marco ang amahan. Unsa, gaw? Lagi. Nasyaka ni ko. Nga galagot si kong gawdahon na sa imong uyab. Kay bisag ipabuwag ka na siya sa imong mama, pero wagad ka. Unya, siya di ay, kay binuang lang nimo. Gaw. Ikaw bitawon dato. Di mo sa kamusugot. Og nagtuo ka? Nagisayangan ko nga wa ko magpakuha nimo, ha? Nalipay kaayo ko, Marco. Dili man gani kahapit makapakaon sa mong kaugalingon? Kana na ba ka hinuon nga naa kay laing obligasyon? Nagsubra na ka, ha? Na naman! Nasakitan ka sa akong istorya nga tinuod? Nakikita yun ko ni Mugtoyo. Dili kay sa pagpangutana kung ano nabuhat ni mo ni nako. Ni anhi ko, aron personal kong makigbuwag ni mo. Salamat na lang sa tanan. Hope. Kadto nga time, nakapangutana gid ko kung unsa kay iya ikapakaon sa iyang pamilya. Nga aside sa bata pa kayo mi ato, wa pa gid siya trabaho ato nga time. Na-realize gid nako human atong hitabua nga wa gid ko'y future niya. Og karon, minyo nako og may duha na ka anak. Og naa na mi nagpuyo dinhi sa US. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Hope nga taga Torre Inayawan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagawahan, I Remember the Boy. Father Noli, kumusta? Oy. Ay ko tawag father, oy. Reduce to ni. Di pa taon ko pare. Sabra pa doon kung human ka eskwela. Pagkapari yun na. Di ba, pare yun ka? Ambot ba eh? Ay, di naman ko ganahan mo pa dahil pag-eskwela sa pagkapare, oy. Ha? Ano man? Gilaay mo ko ba, oy? Ganahan kong eskwela o laing kurso. Oh, mababay? Sorry. Uy, Fergie! Ikaw ko na eh! Kumusta? Yeah, gwa paghapon. Fergie, nasuroy ka na sa amo? Oo. Ay, hibaw naman ka na ako. Kung asan fiesta, musuroy man gyud ko aron malingaw. Uy, lila na ba sa kong amigo?
Pariuno ni si Bainoli. Bay, si Virgie. Hi, G. Hello? Pwede ko mangayos imong number, G? Sure. Unsay dili na kamo balik sa seminaryo. Mao na ma. Di na ko pa dahil pagkapari. Uy, og nga naman ko no. Ma, gilaay man ko nga mukuha lang kog laing kurso mo Onya, asa man kamo eskwela? Dire ra sa ato ma. Mukuha lang kog laing kurso. Ay na, bahala na kasi mong kinabuhi. Oy, balhin og eskwelahan. Ay, salamat nga, Sabador. Wa may klase. Akong tawagan si Virgie. Ikaw din, Nol? Ako yung taon, G. Kumusta naman ka? Okay ra. Ikaw, kumusta? Ay, dili ko okay. Ha? Gano man? Gano di man ka okay? Ang ikaw man ang niapirmi sa kong nahuna. Shark, ikaw eh. Tinuod bitaw. Sukad nga nagkaila ta. Di na kamawa sa kong nahuna. Ikaw ba? Di ka angin nga magpari, oy. Ka-chick boy ka. Di bitaw ko ganahan magpari. Unsa? Nga naman? Ay, wala ko'y gana magpari tungod nimo. Unsa? Ugma, G ba? Magkita ta ha? Nga naman? Walang, ganahan lang ko makikita nimo. Istorya lang gud ta. O, sige. Asa man ta magkita? Salamat, G nga nakikita gid ka nako. Ambot ba, oy? Anong nisugot man sab ko nga makikita nimo? Basi parehas tag feeling. Ha? Bitaw, ang tinuod, G, ganahan kay ko nimo. G, I love you. Noli? Sukad masukad, karon pa kumupatig sa maini. O ginaot nga, di ko nimo pakyason. Bitaw, Nol. Mutugan na ko nimo sa tinuod. Ganahan sab ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. O, Noli. Bisugot na ka nako. Salamat kay G. Huwag ko mong panto sa bugay. Salamat kayo. Recorded by Radio Mo TV. Virgie. Virgie. Happy? Sobra. Salamat kaya. Nga huwag ka magdodo sa pagtugyan nimo sa imong pagkapapay. Nga nung magpakahay-kahay pa man sab ko. Nga love man di ka. Salamat, G. I love you. I love you too, Noli. Unsa? Mabdos ka? O, Noli. Unsa ako man na ron? Unsa yung saon? Siyempre, ginahalan ka manubag sa ikibuhat na ako. Ang man sa pag-imo ko basagdan. Unsa ako may iniro nga nag-eskwela para ba ko? Unsa may palabihon nimo? Ang imong pag-eskwela? O ang atong umaabot nga anak? Oh, Virgie. Unsa? Napapamagdos ka? O ma, Ay, pastilan, gindi mong tawhana ka. Unya, unsaon man na ron? muundang na lang ko sa akong pag-eskwela ma kay magminyo na lang ko. Ay, naunsa ka naman in town, Noli. Oy! Tabangin na lang gugo ninyo nga makasal Miss Virgie. Ang amsad inyo kong pasagdan. Anak bay ako ninyo. Ay, nahala sige. Mga tubang tas mga ginikanan sa babae aron makasal mo. Wa ka ba magmahay uban ako? Nga nung magmahay man ko. Nga love taman ka. Salamat, G. Sige lang. Maningkamot ko nga mabuhi ni ka. Huwag ang umaabot na tong anak. Oh, unsaon man na ron? Unsa may pagkaon mo sa imong pamilya nga wa man ka makakitag trabaho, ha? Mananggot na lang ko ma. Unsa? Unsa man nanggot? Wa magtrabaho nga usudlan. Mao mananggot na lang ko aron mi mabuhi. Ay, paita biya in town ni mo, Noli, uy.
Kung di pa dayon pa kag-eskwela sa pagkapare, human na unta ka karon. Maay na lang kog basula, God. Kung saan nga di man ko ganahan magpare, God. Okay, nagtuman ka magisi mong gusto. Hala, sige. Pananggot do, aron mabuhi mo. Ha? Imo kong patunog Manila? O dong, trabaho na lang sa Manila. Aron makatigom ta o makatukod ta ubay. Kinagkadaghan ang atong anak dong. Lisod kaayo ko nang imurong pagpananggot ang atong saligan. Kinsa may mutabang na ako dito day nga makatrabaho ko sa Manila? Ang akong igagaw nga si Carlo. Mubalik nun siya sa Manila. Naginahanglan ko na ugtawa ang iyang katrabahoan. Ako kang patabangan niya. O sige di, aron makatukod tagbay. Salamat ni taon nga nakatrabaho ko din sa Manila. Inigsuldo na ako. Magpadadayan ko sa akong pamilya. Kumusta naman ka day? Okay na dong. Salamat tayo sa kwarta nga magipadaha dong. Kada suldo na ako day, magpadagi ko kwarta nimo ha, aron makatukod tagbay. Sige dong, kaya ako na bahala mo budget sa kwarta. Amping diha dong ha. Ikaw sa day ha, amping diha. Ang mga bata ha, ayaw pasagdi. O dong. Unsa day? Atop na lang ko ang sa gipatukod ni mga bay? O dong, atok na lang gyud ang kuwang. Uy, mao ba? Mapurma na gyud ang atong bahay. O sige sige, magpadako nimo kwarta ha, aron mahuman na gid ang gipatukod ni mga bay. Kumusta naman kang bahay nga mong gipatukod? May tag na human na eh. Uy, si mama maning nanawag. Hello, ma! Kumusta naman ka diha? Okay na ma. Gimingaw ko sa akong pamilya ma, pero antos lang. Pauli karon dayon din his ato noli. Ha? Kaya nga naman ma. Ang imong asawa, gisurik mo ta uli taong guwang nga si Brian. Oh, unsa? Noli, niyaman ko ka. Nakalitan ka sa akong pagabot? Ha? Uwa ka man gud magpahibaw nga mauli ka. Aron makabantay ka sa imong gibuhat din eh. Naunsa ko? Naibaw ko. Nga may gikabuangan ka din eh. Unsa? Kinsa man ito nagpatakag sa ultini mo? Tabi, karaki nga kauban si mama din eh. Mag-inom sila, unya, ano yung matug? Unya ka ron. Ha? Ulimod ka pa dyan nga nga ka magbinuan ako! Ha? Ay! Ang kuno na ko! Nagpagkabuan ko yung Brian! Sagbahis ka! Anong imong gibuhat ako? Magsabi-sahan ako di mo! Sorry, Noli! Natinta lang ko! Usahan ang guard layo kay ka na ako! Tungod ba kinalayo ko ni mo? Nakahimo ka na sa pagduwaid na ako! Ha? Kung kayo mo gibuhat, kaya nagugaw-gaw ka man sa ato kaming yun. Pasaylo ako nga makigbuhat ko ni mo o dadon ko ang ato mga anak! Sige! Sige! Dada! Kay mo kuyog sab ko ni Brian! Kay mabdos sa kong doon na buwan sa among anak! Unsa? Huwag manginaw ito nga dili ni mo ikiha! Eh, kabala ka! Dili ko mag-iabot ninyo! Ihatag na ako ang imong kalipay! Name I want to know. I need to understand. Nagbuwag si Noli si Virgie. Kay si Virgie, ni Koyog naman yun ni Brian, nga mo'y amahan siya gimapdos. Dinilang kutob, ug dang salamat sa pagtagading at tambong. More power sa Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga higala ang suwag tampo ni Venancio nga taga Barangay Cacao, Hilongos, Leyte. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Broken Vow.
sakitan gid sa kong likod. Grabe ka na kag trabaho. Pila ka adlaw na ko na nagsikig overtime pero mura wa man ni kahumana ning trabaho aw eh. Berad! Bay! Bay, Bay, niya pa'y trabaho no. Huwag niya pa'y mga papilis nga pirmahanan. ha? Kadaghan gud ani gud. Papagayo man ning ako mga gipang trabaho. Nana silain? Ha, saan man nga, gisugo naman ko. Siya may naghatag ini. Si madam ay. Di na ni mahimo da. Ako istoryan si madam ini. Nagreklamo ka? Dili man sa ingon nga nireklamo ko, ma'am. Pero, madam, nayuda kang relax kayo ang trabaho diha ko. Nga daw sila may sangunan na ako ang trabaho nga naaman ka. Pero daghan ko trabahoon, madam. Sa mga miaging adlaw. Daghan kagi pabuhat nako. Kadaghan ba ni mo reklamo? Kung gikapoy ka na, paghatag og resignation letter, kay pirmahan ako dayon. Madam, Unsa? Ni-resign ka? oo. Kapoy na kayo eh. Wa man ko'y problema kung hatagan ko og daghang trabaho ba? Ang ako lang unta nga, fair lang unta ang tanan. Pait ka nga mong head eh. Pero ako ra may makitaan permi. So, sa ato pa, pareha taan ni nga way trabaho. Ha? Kay nga naman, Davibs. Gitaktak ko sa trabahoan. Unsa? Nga naman? Kaano kung sa imong posisyon? Ano gun gid unta? Pero unsaon nga ako makauban, dili man mo patuon ako. Trabaho na ko ang pagbuhat og presentation. Pero ilang hilabtan kay OA ra kuno kaayo. Basin kuno mo atras ang mga investor. Ang resulta, pag human nila usab, wa mao yun ni. Unya, gisaway na ko pakita ang original na kong presentation para makasabot sila na uyunan. Mo ba? Unya, anong gitaktak man ka? Kaya nagbut-buot ko na ko. Sila na gani ba giluwas mo pa yung nag-iningon ana. Maayo rasad eh. Kapoy sige trabaho anang way maka-appreciate sa tong trabaho. Marag pareha kita nga wa makauyon sa trabaho. Unsaon ka nato ini no? Ay, pagnegosyo na lang mo. Unsa pa? Negosyo. Kamong doa ni Vivi, magkasinabot man gyud mo, mas payo pa og kamong duha na lang may magtukod og inyong kaugalingong business para di masayang ang imong kakugihan sa trabaho ug sa kautok ka ni Vivi. Ug usa pa, di mo mo problema kay suod ka imong duha. Lupig pa'y magtiayon ninyo god. Bitaw pa no? Sabuti na ninyog maayo rad. Opa. Bitaw no? Pwede. Sure ka? Kay sugdan din nato. Sige, magsabot ta. Kinahanglan nga hanay ang tanan. Pero Vibs, kinahanglan nga naagyapon ang ato pag sinabtanay sa usag-usaha para dito mag-away. Sus, dili laki. Naibaw ko mo click ning negosyo natong duha. Wow ha? Nindutugdagan na itong negosyo da. Dagan kay tao din sa bar. Good job na tong duha, Rod. Good job. Kung paspas ang dagan aning negosyo ha, magpuno patagla ang negosyo. Kaya nila itong duha, Vibs. Recorded by Radio Mo TV. Bilib na gyud kay ko ninyo. Grabe ka kusog sa inyong negosyo eh. Wala nga grabe may kabisi. Busy mo lang. Wa na gud mo'y panahon sa inyong mga kaugalingon. Ang tod karon, wa po may mga uyab. Aw, kamo na pag uyab ay. Amaw, di pwede uy. Unsa may di pwede? Di pwede kalain. Suod kay ni Bibi. Dili ko gusto nga magubang among friendship. Ay noon sad. Pero
Paglingaw-lingaw sa mo panagsaoy. Di kay pulos lang mo trabaho. Sakto sad no? Kinahanglan sad gid nga mo unwind ta. Saan man ang kwarta kung stress kaayo ta. Hinuon sab. Sige. Unyang gabi Manglaag ta. Grabe. Bunga ako Ako sa drag. Sino, mauli na ta na. Yatod lang taga sa inyo. Sige. Rod, ilahos ko sa kwarto ha kay di na gid na ako kaya mo sa hagdan niya ako ra. Lagi. Tana. Ay, salamat. Nakahigda na taon. Tupad sa nakali. Lios ako Duka na lagay ko. So, goy. Lanutok mang gugad yan. Gwapo man din akong best friend Uy. Vips. Sure, daan palagi ko. Daan pa ka? Mo na resulta ba basta dugay nang di makauyab. Parang duha ba nga naginaminam na ng butanga. Mo na tabo ninyo. Pero ang kuyaw lang ug mamabdos na si Vivi. Mabdos ko. Unsa? Nadungog ko nimo. Mabdos ko. Unsaon man ni nato. Kausara nga, nainahitabo nato. Ug wa ko mahilabti sa lain. Maong sure ko nga imo ning akong gimabdos. Nagduda ka? Dili din mo madawat? Dili sa imong anak. Nagalitan ako. Pero ayaw ka bala ka. Ako nang barugan ng bataa. Salamat, Rod. At least si Papa na lang akong nauna-on. Nahibaw kung makasabaan gid ko. Nahibaw kag unsa ka conservative si Papa. Nagpakauwaw lang ko. Ay kabala ka, Bibbs. Pagkaslanti ka. Rod. Ready na imong higdaanan. Higda kaya ron nga makapaway na ka. Dinila ko sa sopa. Ha? Dili pwede, uy. Dako man higdaanan. Tapad na lang ta. Sigurado ka? Dili ka kiwawan? Basta dili lang ko rin mo hilaptan. Sorry, Vips, ha. Pareho na ta nga nakainom at tukod. Pero, ayaw ka bala ka. Hindi na tumausap pa. I know. Og salig pud kayo ko nimo. Pagkagwapo sa akong baby, oy. Liwat kayo ni mo, Rod. Ako na yung moong junior. Nga naman ko. Sud sa pila ka buwan nga minyo mini VB. Lahi naman akong gibati. Excited na ko nga
makauli kay excited ako makakita niya. Labi na nga, nakita na ko unsa niya kapinangga ang akong anak. Na-in love na ko ni Vivi. Siya may akong buhaton ini. Is Vivi. Ha? Sus, Pero- dugay pag yung kay. Mailo kay nas lain ha. Magmahay gyud ka ba? Oh. Nag-joke ka? Wa. Seryoso ko. O, love na ti ka, Vibs. Dugay naman sa kong na-in love ni mo, Rod. Pero manhid lang ka. Unsa? O gusto pa, mahadlok lang sad ko nga maguba ang atong friendship. Pero karon, gusto man nato o dili, wala tay choice. Way maguba na tong duha tungod sa atong anak. I love you, Vibs. I love you too, Rod. Finally found someone that knocks me off my feet. Wa damha nga mabahay nga para nako. Kauban ra din nako permi. Ug wa ko'y pagmahay kay nagkailahanay kay kami si Vivi sa usag-usa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Rod nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayong awit nga nagulahan. I finally found someone. Oh, I finally found the one to be with everyone. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihe Cain ug sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit karo RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lakin-on nga taga General Santos City. Hanggang tumatatampo nagdasangan nga April. Recorded by Radio Mo TV. April, asa ka? Liasa mo. Ari ako sa bahay, pe. Oh, paano nagilak mo ka? Ari asa ko sa amo ba? Nagkinahanglan ko di mo. Gigi, pabuta ko diha. Oh. Nag-inom man lagi ka. Gusto ko makalimot sa nahitabo na ako. Ha? Noon samdi ka? Nagbuwag na ni Jan. Anong nabuwag man mo? Ako man sing nasakpan kamay ka video call. Anya, iyan ay magkukuyab. Unsa? Mao nga ako siya kibuwagan.
O na nagmaoy ka karon. Sakit kaya gibuhat na ko, Pearl. Dini na bitaw ka, ngayon lagi ron dyan. Nakiro kay itong dako. Naang pala ato. Bebe. Mainam na lang ko. Damayan din sa mga gul. Emong shot, oh. Dili na ko eh. Lipong na ko. Ikaw, undang na kay hubog na kay ka. Wala may problema, good. Misang mag-unsap akong kahubog. Iniaram ako sa kong gipuyan. Noon, sad. Yun sa man. Okay na ka? Okay na ko eh. Salamat ha, niya ka. Uy, ano sa ka rin, ano kung nikatawa mo kang nitutok na ko? Kung di pala katumboy, no? Kung tinuod pa lang kang laki, gwapo kay Cam. Sunshine. Unsa ka kung kita lalay mag-uyab? Total, butat man ka. Anya, pinangga ko ni mo. Sunshine. Kita na lang ka. Uy. Paragod nga. Gigakos magugunin mo. Kita na lang lagi. Sunshine. Sunshine? Ikaw mo ko din eh. Pwede masod? Dali. Dayon. Ganun ni amang ka. O ganun may damang kang bag. Anhin ako pa yung uban ni mo, Pearl. Magtipon na ta. Sunshine. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw gani pag binuang diha, Sunshine. Wa ko magbinuang ni mo, Pearl. Matipon na ka ni mo. Ha? Dili naman sa kumaon ni mo kay may nahitabo naman nato. At nag-inom ta. Og, ikaw rin sa bang makasabot na ako. Sige na lang, good. O niya, okay rin mo nga magtipon ta sa samagid sa magtiayon. Sugot ka ayo! Nga sa ato pa? Minyo na kakaroon part? Saba ka niya, part, oy. Minyo, good town. Sa pagtuod mo na ko, tinuod nga lalaki. Isang dili ka tinuod lalaki part, pero swerte gid kaayo ka. Kaya ang babae, mao na miduol nimo. Ha? Mangita kag lang trabaho? O, Pearl. Gamay kayog sweldo nga akong gitrabahoan ron, oy. Unsa ka kung anhin na lang kasbay? Total, ako makugkita. Kaya ra makanak buhion. Ayaw, uy. Dali ko ganahan nga imong buhion. Gusto na ako nga duhatang manarbaho. Oh, ikaw good. Onya, kumusta man imong pagpang-apply? Gikaloy ayong taons Ginoo. Nadawat dayon ko. Maayo hinoon. Nya ka na sa makasugod trabaho? Ugma, Pearl. Magsugod na ko. Hi, Pearl. Uy, nakainom ka? Inom lang ko gamay. Akong kauban sa trabaho, nang agdam mo kong inom. Ikusag mong balibad, eh. Mabaway na ko, ha. Mayo, kaya naabot na ka.
Naman lagi ka matog. Di pa abot ka. Kaya ramang gugli ko ni mo paaboton. Buli, rabit ako. Shine. Ingon anak na lang yung kapermi. Kada uli ni mo nakainom ka. Bre, basag di lang gug ko. Unsaon, maura man akong kalipay. Blaka magugo. Blaka ako pa siya. Unsa unya mahitabo ni mo. Ay, kabala ka. Way bahitabo na ko. Ha? Mag-outing mo? April, Kisa mo yung kauban? ang mga kauban ako sa trabaho. Sige. Pagamping mo dito ha. Ay, kabala ka na ko. Ako rin may bawas akong kaugalingon. Part, nagbuwag na din mo ni Sunshine? Ha? Wa man part. Ganun day. Ako man ko ito nakitaan nga may kaubang laing lalaki. Part, mahimo ba? Ayaw kong binuangi. Tinuod lagi akong gisulti ni mo, Part. Pirmi na ko sila nga makitaan nga magdungan og pangaon. Unya, human, inom-inom dayon. Unsa? Ani ha? Aron mo tuogi ka ba? Hatagan ti kag address sa lugar nga pirmi nilang ponduhan. Okay? Hapon na. Ugwa pagin ba uli si Sunshine? Pasig tinuo itong kisulti sa ko, amigo. At doon akong address ng gihatag ako. Mauna ning lugar ang gingon sa kong amigo. Ayaw ka na ba? Ka-cute mo naman. Si Sunshine ka nagisabak sa laki. Sunshine! April, niamagod ka. Tinuod kita yung balita nga ako nadunggan? Nga may lalaki kang permi mo ikauban? O karon nasakpa na kita mo sakto? Basta magsabak pa ka? Ha? Kinsa man na siya, gang? Iya kong uyab, Part. Ha? Uyab na sab ko niya. Si uyab? Sunshine nga nagibuhat manini mo na ako. Ano nangita pa makaglain? April, sorry gid kaayo. Ako lang yun nauna nga wa magiging ko'y kaugmaon ni mo. Kay dili man ka makahatag na kong anak. Mahimo ra magurutang mo tarong kag panangid nako. Dili kay paagi ni mo gingon ini. Sakit kay ni para nako, Sunshine. Sorry sa Gepard, ha? Kung napasakitan di ka. Huwag sa kumahibawagod nga. May uyab din siya nga mo ikaw. Okay na, Part. Nakasabot na sa kong Sunshine nga. Dili siya magmalipayo nako. Tungod kay tumboy ko. Bisag ko siya mahitabo, mangita gina siyang laki. April, manghinaot lang ko nga magmalipayon mo sa inyong relasyon. Gisakitan ko sa maong hitabo. Pero ako mahimo. Kung dili ang pagdawat sa kamatuoran. Nga dili na ko mahimo ikauban si Sunshine hangtod sa hangtod. Dini na lang ko, Tob. Og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Soy sauce. Mao kato mga hikalang kaagi ni April nga taga General Santos City uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nagalohan kundi man. Ang mong kaagi kibahatan na doa sa radyo ni Ricky Persuelo galing ug sa direksyon ni Priscilla Regadas.
Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Talamanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mas maayo tingali nga undangon lang unan ni nato, Arjun. Mga bata mamansad kaayo ta. Mausad bitaw akong nahuna, Karil. Pero magtagad lang gyapon ta ha. Oo, nga nang dili ko. Nagbuwag mong Arjun? Oo, ma. Uy, ngano man? Mutual decision, ma, uy. Ngano man? Na ay third party? Ikay nakigbuwag? Oo, ma. Ako'y nakigbuwag. Dili ko sure if naibay third party. Pero okay naman sa nako, ma. Wala mo ko'y kalagot or unsa. Hinoon sad nak. Mga bata pa man sad mo. Inig-college ninyo kung may eskwela na muglaing eskwelahan. Mas daghan pagid mo maila-ila o masugatan. Pero sige lang, nak. Enjoy lang una mo sa inyong pagkabatanon. Niara ko para nimo aron mo suporta. Thank you, ma. Ngano mo duol pa magkakan ako, Arjun? Nabuwag naman ta. Ngano? Di day pwede makigdungan og lunch nimo. Oh, pwede man. Oh, pwede man di ay. Pero ang ako lang ba? Basi makunahon ang mga taong ayab pa ta. Ano makig-uban pa magkakan ako? Saon nga na anda damugog ko nga magkauban ta pirmi gud. Di ko di pwede nga mahimo na lang tang suod nga higala. Ha? Sige na, Karil. Bisag buwag na ta pero gusto ko nga isipon gyapon ko nimo nga suod nga higala. Karon pasad ko ana da. Kamu rin mag-ex nga grabe kaayo ka suod human nagkabuwag. Sa kung tanaw no, masuod pa manggani mo ron kontra atong uyab pa mo. Lagi? Mausabito niya akong nabantayan, day. Og mas komportable ko ngayon ani meron. Pero, mayo sad na uy. At least, dili bitter inyong panagbuwag. Arjun, salamat sa imong paghatod sa akong anak, ha? Way kaso tita oy. Dinhi na lang panihapon. Sure tita? Aha, abdi ka, no? Siyempre, gimingaw na ko sa luto ni tita no. Pwede, ari na lang ko puyo tita. Ay, pwede kaayo. Wow, ha? Nakabaga na ganang imong naong. Joke lang eh. Kuhaon ti ka din sa inyo ugma ha. Doon nga taga to sa eskwelahan. Nagbalik mong Arjun? Wa mo, uy. Friends naman lang gid me. Mao ba? Uy, balisad ng inyo da. Kay imbis friends, una. Before lovers. Kamo kay lovers, una before friends. Mao bitaw, ma. Unya, kung makigbalik siya nimo, okay ra nimo. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Oh, nganong wa man ka makatingog? Ay, murag imposible man tingali na maoy. Friends ra gud mi karon. Mura na gani mig best friend sa among kasuod. Og mas nakailamis usag-usa so kada nga rin kasuod ming duharon. Noon sa man ko.
Ngayon mo dili man mawasa ko na ako ng pangutana ni Mama. Dili ka. Tungod kay in denial lang ko sa kong feelings ni Arjun. Maong mautoy ako nitubag ni Mama. Ay. Dili ko gusto nga malaom ni Arjun. Tungod kay nahibaw kong suod nga higala na lang yung pagtanaw na ako. O dili mahitabo. Nga makigbalik siya na ako. Asa man is Arjun? Wala kasi makigdungan og lunch na ko. Oh, Karel. Ikaw naman naging usa din eh. Naghuwat kang Arjun, oh. Dre. Na, murag, mawani na gikaan eh. Kay, nakitaan to na ako ganina. Nagkuyog si Alexa. Murag, uyab naman siguro ng duha. Ha? Ako nalay uban ni mo, be. Ukaon. Aron, dili ka maginusara ron. Dre. Di pagid ko ni mo tagdon? Mahimo ba? Ayun ako sa muka. Ato ng alak sa pakikuyog. Oh, wait. Kirit lang ha? Nagsilos ka no? Wa. Kaklaro ana. Anya ako nagsalos ko. O sa may mahimo ni mo. Karil, wa ka makasabot. Mahimo ba ayaw na pagduol na ko? Ayaw na ko gamita pa. Kadiyot lang gud. Aminawa una. Wa na ko ang ngayon pagpaminawon ni mo. Oh, please lang, Arjun. Dili ko gusto mag-assume, pero at the same time, ayaw na sa pagduol na ko. Kaya dili ko gusto nga mabutangan og meaning imong ipakitang lihok dinhin ako. Oh, Karil. Nak, sige na lang kaglumlum din sa imong kwarto. Pasagdi lang ko na ako, ma. Naabaya si Arjun sa gawas, nak. Ha? Naa siya? Oo. Nagpaabot siya nimo. Ma, dili ko mo atumpang. Ubag kayo kong mata. Unya, kay dili magid siya mo pauli kung dili ka mo atubang niya. Ma. Nganong niya ka? Flowers para nimo. O ganong hatagan mo ko ni mo, ana? Tungod kay naibaw kung nasuko ka na ako. Agad sa may pakini mo. Kung masuko ko ni mo. Siyempre, tungod kay di ko gusto nga masakitan ka. Labi na yun nga, ako ang ninungdan. Arjun, unsa naman sa di? Karel, hatagi una kong time to explain, okay? Bahin ninyo ni Alexa? Look, karang bahin na. Sayop gid kay mong gituan ako. Si Alexa, second degree kasi nako. O kinsa mong buangang nagato ni mong istorya bahin ana? Ha? Bahin na mong duha? Gago gid siya. Tinuod ka? Uy! Karel, please. Di ko gusto nga mawa ka na ako. Tungod kay mahal ti ka. Mahal kaya po. Arjun. Parehas man tagihapog bati, di ba? Please, magbalik na lang ta. Arjun. Mahal kay ti ka. Mahal sa kayo, tika Arjun. Sobra. Oh, finally nagkaila na kita. Abinay mo, suod ko kay minan ako si Arjun. Kung nahibaw pa lang ko ay, daghan ko kay ni sige chika na ako about nimo. Ay, gaw. Ayun na nga pagsaba na, gaw. Oh, kaya nga naman, mauwaw ka nga masulti nga. In love di ka? Unsa? Dito? Basta kamo ang magadayo, no? Moamot yung kog usa ka lechon inikasal ninyo. Bantay ito, gaw, ha? Kumanan ko na, gaw. I must be crazy now.
Human mi nakagraduate og college ni Arjun. Sa edad nga 24, nagpakasal niya with the support sa among isig ka parents. Nga, grabe gid mi ka thankful. Og karon, naa na mi usa ka anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kito may higalang kaagi ni Karel nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit karikulahan. I love you.